Oh, ay tao dia usaw. Asana. Kana nagdagon ba nang Wala antay panigarilyo. gani kan tao dia nagdag. Mustri dia nyanay. Suportahan na. Kita ko gani na inom rag ko. Ada ako. Dia untuk gikan ko nya bade ina bade. Ya, saman. Planon para kitain. Dia ko Ginuton planon. na. Ginuton na. Ay pa. Inig anak ni mo diha. Oh, Adto ka. Are ko dari. tuyo ka dia. Tuyo ka anak. Isim duol. Ikay una dool. Ikaw na duol. Asiya o una. Ano ako man ikaw na lang. Ay ikaw kay gamay ka. Gamay mga ramon ka makita. Tabian ako nya inyong. Oh. Sangno tabi nya inyong duolon. Oh. Na anang utik bagi. Isok-sok di mo aron hari. Pakap lang meron mo. Lagi. Uni nga to. A few moments later. Yo. Kung sari ka dito. Tindahan mo. Ibun Adarna. Ibun Adarna. Ader na. Kung anong ganda yung kagbutin? Ibon ader na. Doon ang ibon. Napay itlog. Hey. Wapon kilos. Patid. Ay puning buak ni. Buka kanan. Buak na. Atag ng pintas mo. Alsa man ni tulis ni. Ay dia ay sige lang ngas dia kay. Nagpangutan na. Wah, utang ka mas mo. Ay. Wah. Pintas. Ang kwintas ayaw. Kay Ayaw. basig makasok. Oo mo. Makasokol ko ninyo. Sukol ka nga. Palagi buak ng tiyan ko mo. Wah. Wah. Wah sa inya na kulak ka. Lepan na. Kong pintas. Wah. Udri. Anta, inyara. Padali kayo dekat tahu. Hoy, tulisan. Mortal ni di ko barog pusil. Inyong gikuha tanan akong alahas sa kwartab. Pansay mo na ako ron. Kaon pa ko ni Bunbon. Asa na mo? Ha? Ikuha inyo ko pasok ko. Run. Like, follow, subscribe.